Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginumanaa kaninyo, Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Busa, midali sila pag-adto, ikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha, ang magabanantay nakita sa bata, gisigilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. O ang tanan nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga pagbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria ni ining tanan, na malandong siya pag-ayo, mahitungod ni ining mga butanga. Ula mauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanang ng ilang nadungog ug nakita, sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Pagkawalo na kaadlaw nga maunay ihimo seremonya sa pagtuli sa bata, ginganlan siya Jesus. Ang ngalan nagisulti sa anghel ngadto kang Maria, so wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Gitipigan ni Maria kining tanang butanga nga namalandong ni ini diha sa iyang kasing-kasing. Lucas chapter 2 verse 19. Kini atong malandungan karon. By the way, Happy New Year. Bagong tuig kaninyong tanan, no? Sa tubag sa ulod sa karon sa fiestahan sa panghiling sa ni Maria ang inahan sa Dios Theotokos. Malipay kita nga gisugda nato ang bagong tuig pinagis pagmalandong sa pulong sa Dios o paghatag pa sidungog kang Maria. Sa Ebanghelyo karong adlaw, ato nakita nga hilom kaayo si Maria nga namalandong sa panghitabo sa pagkahimugso sa iyang anak. Sama sa pangita nga dapit nga ilang ka puy-an, papanganak diha sa kwadra, ang pagduaw sa mga magbalantay sa karnero, uban pang panghitabo, nga lisod kaayong masabtan nga panghitabo. Apan imbis magulbol si Maria, ipili siya nga pamalandong ni ining makapalibog nga mga panghitabo. Katinglaang hitabo siyang kinabuhi. Nagita usab nato nga magbalantay ba? Nagmaya, nahimaya, nagdaig sa Dios, nag-awit pa gani, no? Sa tanang ilang nakita og nadungog. Lucas chapter 2 verse 20. Puno sa kahinangop o kalipay kini mga ordinaryo mga tao, no? Magbalantay sa karnero. Wala na makapugong sa pagmamalita nini bahin sa bagong himugso nga mangluluwas nga may mensahe nga iladungog nilagikan sa mga anghel. Sa itong bahin, may kagon ba kita sa pagpaambit sa mga daghang panghitabo sa itong kinabuhi sa niaging tuig?
May itong mga grasya na dawat. Sa mga Maria, nagpamalandong ba kita? Sa mga tingalahang kaayong panghitabo ni ining niaging tuig? Apunta na og pag-ampo nga imong gipadangat sa Ginoo alang sa maabot nga bag-ong tuig o bag-ong kinabuhi. Sama sa mga balantay, mahimo nimong ipaampit kinisad sa uban. Ang grasya nga imong nadawat niaging tuig. Ang pulong gikan sa kasulatan o sa misa nga dunay espesyal nga kahulugan nimo ipaampit nimo ba? The word that touches you. Si Maria inahan sa Dios. Ibahimugso kang Jesus sa kalibutan. Karon ikausab adunay oportunidad sa pagpadayag kaniya sa kaayo sa Ginoo diha kanimo. Magampo kita. Lord, I surrender this year to you. Lead me in wonder and joy to your perfect plan for me. Kining tuiga, Ginoo, ako ihala akong kinabuhi diha kanimo. Giyahin taon ko, ubanay in taon ko. Hal makatumang ko sa imong kababuton kanunay. Mama Mary, my Mother of God, lead me according to the will of God. Mula nga ang Diyos magagahong sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.